Atong tan-awon ang Romans chapter 12 verse 4. Daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong bulahaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkanalaing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasyang gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimong mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Ang lain-laing mga matang sa mga materyales ug mga brick sa paghimo sa templo sa Jerusalem, dili gayon magkaparehong misyon ug bulahaton. Kung kitang tanan mosulay sa pagbuhat sa parehong bulahaton ug mahimong usa ka tawo, adunay pagkabahin-bahin ug panag-away sa usag-usa. Kita adunay lain-laing mga posisyon ug mga misyon ang matag usa kanato nga nadawat gikan sa Dios. Sama sa nahisulat dinhi, kinahanglan natong tumanon ang atong mga misyon sama sa pagpropesiya, pagserbisyo, pagtudlo, pagdasig, pag-amot sa mga panginahanglan sa uban, pagdumala, ug pagpakita og kaluoy. Kung kita matinud-anon nga mobuhat sa atong kaugalingong misyon, matulid nato ang dalan sa Sion paingon sa langitong templo sa Jerusalem. Mao nga dili nato ibaliwala kini nga prinsipyo. Dili nato makab-ot ang atong tumong kung gusto lang sa tanan nga buhaton ang pareho nga misyon sama sa pagsangyaw o pagboluntaryo. Kung ikaw adunay misyon sa pagtimbaya sa mga tao o sa pagsangyaw sa mga sermon, kinahanglan nimo nga buhaton kini nga matinud-anon. Samtang nagbuhat ani adunay sukaranan nga kasing-kasing nga kinahanglan natong tanan, kini mao ang gugma. Ipadayon nato ang verse 9. Pag matinud-anon kamo sa inyong pagigugma, di kay ang dautan ug hupti ang maayo. Pagigugma ay kamo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo o pagtinahuray kamo. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo diha sa inyong mga kalisdanan o pagampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Kung hingpit natong masabtan ug sundon kining tanan nga mga pagtulun-an ni Kristo, ang kahumot sa gugma ni Kristo mas mokaylap. Unya, ang atong minahal nga mga kaigsuonan madala usa-usa ngadto sa simbahan sa kamatuoran ug makatagamtam og kalipay ubos sa gugma sa Dios. Kay kun dili, kung kita walay gugma, sila mabugnaw ug mulikay kanato. Kinahanglan magkinabuhi kita sa tibok natong kinabuhi uban sa gugma.